Ay, maraming salamat sa patuloy po ninyong pagsubaybay. May multiple antioxidant properties ang mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rudy Dadivas ng Matina Playa, Davao City. Binahal po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya, yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos naman nantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Dako ang natabang sa pagtumar sa Serpentina Plus Herbal Capsule ni Randy Vasquez, taga-Talumo, Davao City. Humanikunhod ang iyang blood sugar level. Diabetic ka? Yes. Ilan mong blood sugar? Before, na after sa mga line. Tapos? So, dito sa akong pag-umapang-inunya ba ako na umutin yung Serpentina? Nag-atay ko, once a week. Bila kaadlaw ni mo na matikda, nagbabae mong blood sugar level? After one month o ano? Paano sa'yo mong pag-inom sa Serpentina? Pag-inipis po ma. Ikaw, diabetic ka ba o taas lang ang blood sugar level? Pag tumar sa Serpentina Plus Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Wala na naguol sa iyang daghan whiteheads si Melilia Tiniwisan, taga Turel, Davao City, kaysa iyang pagsabon sa hermosa sa Kojic Whitening Soap ni Hamis o ni Puti ang iyang nawong. Dati manggudamo ko ano ba ning whiteheads yan ni? Dagan kayo ba ka ng murag sa abog-abog po siguro sa pag-try ko sa hermosa sa Kojic Whitening Soap. Hamis na eh. Yan ang hermosa sa Kojic Whitening Soap. Mas epektibo. Dapat subukan nyo. Mapalit na sa mga butika. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kinabawan City, 105.7. Oras sa Pilipinas, sa 3 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by LI Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig, sidlak sa adlaw, sa sayo sa kabuntagon. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Dayan-daya na sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. O sa kamayong buntag kaninyong tanan, dayon kani sa inyong turumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Karong nga adlaw nga Biyernes! Betsa 18 ng buwan sa Hunyo tuig 2021. O sa kamayong buntag ha, sa tanan natong mga suking digpaminaw, loko probinsya sa North Cotabato, nagib na sa mga sigbit natong mga probinsya ag rehiyon. Nga maabot sa atong pagsibya karong buntag ha. O ay, mayang buntag day ha, sa tanang mga nagapaminaw karon.
Ngana sa nagkadayang mga kabaranggayan sa ato mga kaigsunang mga mamumo, mga maguma, maayong buntag ganinyo. Maayong buntag kay Cherry May Kabahuga Mandin. Pag-greet po daw sa iyang anak nga si Alrich Dane Benzol. Maayong buntag kay Altea Ginoka na Bendor. Maayong buntag ganinyo. Maraming salamat sa iyong pagpaminaw. Oga usaba sa silang family. Ang ana sayang amahan usab kuno mayang buntag amahan ni Marie. Ini si Dini 43 sa John Andrew Tabugok. Maguban kay dagigan alas 5 hangtod alas 6 karong buntag sa paghatag ninyo nining mga taho. Og mga impormasyong angay ninyong masairan na karong adlaw. At ang ninyong mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntag. Sa uluhan sa atong mga taho karong buntaga, mayor sa Kinabawan City dismayado sa huyang pag-abot sa mga bakuna. Samtang libreng sakay sa naglawig ng mga bus din sa probinsya, kutob na lamang karong adlaw. Sa atong balitang probinsyal, at ang inyong mga detalye ini, BIFF padayon kuno sa ilang recruitment sa probinsya sa Maguindanao. Samtang 300 ng mga panimalay, lakip na ang mga government buildings na kitaan sa Damyo sa milabay nga pagtayog dito sa probinsya sa Bukidnon. Samtang sa atong balitang nasyonal, Court of Appeals gibriktad ang acquittal ruling sa usa ka pulis nga narambigit sa Maguindanao Massacre Case. Samtang pedeya karon na nabahala kuno tungod sa pagtaas sa drug trafficking cases gamit ang mga delivery courier services. Sa atong balitang international, at ang inyong mga detalye usaba ini. China nagmalampuson kuno sa pinakaunang pagpadala og astronaut na dito sa space station. Ningukod na sila sa nasod Amerika o Russia. Samtang dugang sa atong mga taho karong buntaga sa atong balitang international. Pinakaunang presidente sa Zambia nga si Kenneth Kunda ni panaw na sa edad nga 97. Anaguban pang mga balita at ang ninyong mga detalye ini human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Ang aduna sa inyong orasan, basig late na inyong orasan diha. 7 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rudy Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya. Yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko. Gumagaan. Tapos nakunaan po sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa. Pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Sa pagkikining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic
organic eggs, cow layer, native og free range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab kamo palit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7. Joy FM. Para sa Pilipinas, alas 5:10 na sa buntag sa mga detalye sa atong balitang internasyonal. Nang bayan, tinig ng bayan. Unang tudling sa atong balitang international, gikatagdang maghatag og AstraZeneca vaccine ang Japanese government nganhi sa gobyerno sa Pilipinas. Kini ang gianunsyo ni Japanese Ambassador to the Philippines, Kazuhiko Kushikawa, kung asa gikanayon niini nga ipadala na ang mga donasyong bakuna sa bisan unsang mga adlaw karong buwan. Inong gikanayon ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga wapay nakanayon ang Japanese government kung pila ka dose sa AstraZeneca vaccines ang ilang ipanghatag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin og dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga, nagsugod na karong adlaw o nagsugod na kagahapong adlaw ang bagong prosecutor sa International Criminal Court, ang abogadong Briton nga si Karim Khan nga maoyan ni hulup kang Fatou Binzouda. Ang 51 anyos nga international human rights lawyer nagikan sa nagikan na matod pa sa mga nasod. Dino sa ba nakaserbisyo kini nganha sa nagkalain-lain nga pagpakusog nganha sa tawhanong katungod. Imposible matod pa nga matutukan o sa ba matod pa sa nasampit nga opisyal nga bagong lingkod. Ang daghang mga imbestigasyon na nga sangadangan sa buhatan sa ICC tungod sa kakulangon sa pondo o ginimatod ba ang mga mahimong dakong hagit ngan hausaba sa maong prosecutor tungod nga gikinahanlan na nga mudagan ang mga imbestigasyong anaa karon sa ICC tungod nga pibila ka tuig o gani ang uban dekada nang natug ngan ha sa ilang buhatan lagi ba sa mga bagong mga miyembro sa prosecutors ang mga non-member nations sama na lamang sa Israel, United States og ingon man ang nasod Russia. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang dugang tudling sa atong mga tawo karong buntagan isaka sa 20,274 ka mga Pinoy nga anaa sa abroad ang natapdan na usaban ining coronavirus 2019 kon COVID-19 disease. Sigon sa pinakaulahing datos nga gipadugwas sa Department of Foreign Affairs, ana matod pa sa 1,219 ang mga namatay tungod sa naasoy nga balatian niadto nga milabay nga mga adlaw, samtang 6,970 ang padayon karong nagpaalin sa bay tambalanan og 12,085 ang hingpit nang nakagawas usab nganha sa mga bay tambalanan og karon anaa na sa self quarantine ang mga Pinoy sa abroad ang napagan sa virus sa anaa sa 94 ka mga nasod og teritoryo. Samtang gipaniguro sa basa DFI nga pagatutukan ang kahimtang sa mga Pinoy sa ubang mga nasod nga naapektuhan ining COVID-19 pandemic. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Para sa Pilipinas, alas 5:14 na sa buntag, nagpabilin karong ligon ang panagiusa kuno sa nasod Russia o China bisan pa man sa nagkadaghang mga bahad nganha sa ilang silingan nga nasod. Kini ang gihatag duot ni Russian President Vladimir Putin sa usa ka press conference nga ginpatigayon.
Bago pa man ang gikatakda nga pagpakita nila, US o sa iyang US counterpart nga si President Joe Biden dito sa Switzerland. Yatagag pagtataw ni Putin nga dili nila ginakonsidera ang pagputol sa ilang relasyon nga nasa nasod na China tungod usaba sa ilang mga nasugdan ng mga partnership sa natad sa military expansion ngadto sa China o gaingon man mga negosyo o dagkong mga korporasyon nga karon ilang hiniusang gipakusgan. Subay sa usa ka International Peace Research Institute, ginapalawig garon sa China ang nuclear weapon na nini. Kung asa, anaasa ginatansyang 350 ka mga warheads ang anaa karon dito sa nasod China. Aban, imaliit lamang kini sa US government nga karon adunay 70,000 ka mga warheads, samtang ang Russia adunay 54,000. Alas 5:15 ang atong oras. Samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Ato nang dawaton kini nga impormasyon alang sa atong mga kaigsunang mga mag-uma. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Sir, maayong buntag. Ako di ay si Lisel. Ang akong pangutana sa akong tanong nga mais giulod man gud unsay akong buhaton ani bag-o pang tanom. Salamat. Unang-una sa lahat, first and foremost, good, basta gani corn production, nasa specific na time. I don't know lang karon kay naratay climate change. Dapat after first week of May, dili ka na magtanom. Kay uluron yun na siya. Dapat before. And then sa ato adi sa Kitapawan City, naratay ginabutang sa corn ng trichograma. Muna siya ay makumbat po biologic agents na siya para makumbat po sa corn borer. One thing na makareduce po sa incidence po sa corn borer infestation station is di tasseling, at least mga 75% sa tassel kay mag-pollinate magyapon na kinamay tassel nga na remain. Wala natong gina-recommend sa farmers. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmaris Peo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas sa 17 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Ulahing tudling sa atong balitang international. Hoy, nagapanghatag ha sa buhi nga mga manok ang usa ka ospital dito sa nasod Indonesia nga mao ang Sianjur Regency dito sa West Java sa nasod Indonesia. Alang sa mga tao nga nagapa-inject nining COVID-19 na vaccine. Ang naasoy nga programa ala lamang niadtong mga katawhang anaa sa panuigon 45 pataas. Matod kang Gali Apria, ang assistant sa Pulisa Commissioner sa PECAT Indonesia. Daghan sa ilang mga katawhan matod pa ang hadlok gayod ang magpabakuna sa COVID-19 na vaccine. Hinungdan nga ilang nga namugna ang nasampit nga programa nga karon nakaawhag og daghan pang mga residente ditong Dapita nga voluntaryo na nga magpabakuna. Gikan sa paglunsad sa nasampit nga programa, mas midaghan matod pa ang ihaba sa mga residente dito sa Dapit ang nagpadayag sa ilang interes nga mudawat nining COVID-19 na vaccine. Alas 5:18 ang atong oras. Samtang dinis kilpawan ha, murag na ako'y kuhang impormasyon ha. Dili manok ang ipanghatag. O, discount ko no sa kining gasolina. Alas 5:18 ang atong oras. Sa atong pagbalik mga balitang nasyonal, atong ikahatag rin yung human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rudy Dadivas ng Matina Applya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya, yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos nakalaman po sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy!
healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 20 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Garon atong siren una gini nga mga presyo dinha sa pipila ka mga palalito na sa may Mega Market ning Dakbayan sa Gidabawan. Atong dawato ng signal gikan kang Tinig 7 Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Sa karon atong siren, ang presyo sa lamas din sa Kidapawan City Public Market kung asa ang bumbay na sa 100 pesos ang kilo, ang kamatis nasa mukabat sa 40 hangtod 50 pesos ang kilo depende kani sa sizes. Ang luya nasa 120 pesos ang kilo, ang atsal nasa 150 pesos ang kilo, ang ahos nasa 100 pesos ang kilo, ang kalamansi nasa 50 pesos ang kilo, naitag-jis ang putos. Ang paminta, naitag-5 ang putos, ang coloring na po itag-5 ang putos, ang curry powder, maugiha po naitag-5 ang putos, ang ketchup, tag-6 pesos, katong tag-250 grams. Ang harina, na naitaga 5 ang putos, ang aswati powder nasa 5 pesos kada putos, ang tawsyo nasa 10 pesos ang putos, ang mantika nasa ang palm oil nasa 70 to 80 pesos ang kilo. Ang coconut oil mukabat siya sa 90 to 100 pesos ang kilo. Sa mga magluto og pansit, ang pansit nato nasa 30 pesos ang kilo, ang bihon nasa 70 pesos ang kilo. Ang lumpia wrapper nasa 30 pesos ang 50 pieces. Ug ang sibuyas dahon nasa 120 pesos ang kilo. Napoy tagajis ang bugkos. Mao ka na ang presyo sa pipila ka mga lamas dinhi sa Kidapawan City Public Market. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7 Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa mga tuling sa atong balitang nasyonal karong buntag, nisang ko na sa halos 7 million ka mga Filipino o anaa sa 2% pa lamang sa ginatibukang populasyon sa Pilipinas ang nabakunahan kontra COVID-19. Ini ang gipadayag ni Treatment Czar o Health Undersecretary Leopoldo Vega. Din ang nasambit nga iha balayo pa kuno ang paglatason sa gobyerno bago pa hingpit nga makabot ang population protection sa virus. Inunda ko ang pagduon ni Vega nga mutaas pang iha pa sa mga magpabakuna tungod sa daghan pang bulto nga muabot nga mga bakunang donasyon nga og gipalit sa nasod Pilipinas. Bago ay lamang may abot din sa nasod ang dugang supply sa bakunang Sinovac gikan China. Oga papaabot na usaba matud pa ang mga bakunang Moderna, AstraZeneca o Sputnik V. Kontrolado pagyapon kuno sa Pilipinas o dinhi sa Pilipinas ang sitwasyon sa COVID-19 taliwala sa nagkataas karon nga kaso sa pipila ka mga high risk nga mga area. Ini ang gihatag nga pagduot usab sa nasampit nga opisyal human ang gipaligon nga vaccination efforts sa aron nga hingpit mabatukan ang COVID-19. Matud nga Vega dili o angay gayod nga ipatuman
ang minimum health protocols o safety protocols sa bisan asang dapit, gawas man o anaasod sa buhatan. O ingon man, pagpakusog sa massive testing, contact tracing o isolation sa alang sa mga napagan kayo da sa naasong virus. Ino na mga dapit nga dunay taas ng mga kaso sa COVID-19. Ang karon ginatutuka na sa National IATF. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Alas 5.24 ang atong oras sa Laing Bayan, giri kuminda karon sa Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases. Kang Presidente Rodrigo Duterte ang padayon paghihapon nga paggamit sa face shield sud sa mga establishmento. Matod ang presidential spokesperson Harry Roque. Human matod pa nga o gipalugwa matod pa sa nasampit nga pundok ang ilang nanahimong rekomendasyon human nga gimando ni Presidente Rodrigo Duterte nga sud na lamang sa mga ospital pagagamiton ang face shield. Unod matod pa sa rekomendasyon sa IATF nga gikinahanglan magsulob gihapon og face shield sa mga pampublikong dapit. Kung sila musod nga na sa mga enclosed nga mga spaces, sama na lamang sa mga mall, opisina, tindahan o mga pampublikong sakyanan. Matod kang Roque nga taliwala sa nanahimong rekomendasyon sa IATF, nga do kang Presidente Duterte. Ana, paghihapon kang Presidente ang pinakaulahing desisyon sa nasampit nga hisgutanan. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras sa Pilipinas, alas 5.26 na sa buntag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Usa kuno matod pa kapag pasidungog ang adto kang presidential spokesperson Harry Roque nga manumina isip mamahimong kabahin sa UN panel nga maoy maglatag sa mga international laws. Sigon sa nasambit nga opisyal, di matod pa mamahimong di matod pa muabot ang nasambit nga nominasyon kung dili matod pa kang Presidente Rodrigo Duterte nga mao'y usa sa mga nagpadayag nining iyang official nomination. Nagpaabot sa pagpasalamat si Roque ngadto kang Presidente Duterte bisan kang Foreign Affairs Secretary Teodoro Luxina Jr. Itataw ni Roque nga ang paghimong miyembro o kabahin ng International Law Commission. Walay opisina, walay sweldo o walay mga o walay ubang mga beripisyo o kaduhang beses nga magpulong kada tuig dito sa Geneva o di baka dito sa New York. Inoon kuno galing mudagan pagka senador si Roque sa musunod nga eleksyon, di kini maka-apekto nga na sa iyang pagka-miyembro sa International Law Commission. Alas 5.27 ng atong oras, karon nato nang ihatag ninyo kining taho alang sa atong panglawas. Hatod ka nato ni Tinig Dos sa Lulu Iluspa. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Ang kulani o lymph nodes sa liog o sa kanormal nga parte sa atong lawas, apan kung ato kining mahikapan, labi na sa mga bata, mo-action gyud ta og kabalaka. Sa tinuod, walay ang ngayon nga kabalakan tungod kay reaction kini sa atong immune system sa ato ang panglawas, nga sukla niya ang mga bakterya nga mohapak. Kitang tanan, dunay daghan ni ini. Mugawas kini kung makasinati kita og impeksyon sa binisaya, ang tawag ni ini lusay. Apan kung daghan mo kalat na sa laing parte sa lawas, mas maayo nga magpahiling na ta sa doktor kay himuon ang pag-eksamin ni ini. Timan i mga higala nga bag-o magpa-eksamin, obserbahi usa ang pasyente kung duna bay ubo, sipon, pasumpong-sumpong nga hilanat og walay gana nga mukha on, kay normal ka na nga mugawas ang lusay. Ang paghaplas sa yakil element oil para diha sa lusay o ubang parte sa lawas, makatabang aron wag tangon kini. Ang mga birtod sa yakil element oil nga gikan sa mga epektibong mga herbal plants maoy tested na nga makatabang sa dunay balatian. Ang yakil element oil mamahimo kini gamiton sa mga bata o mga hamtong tungod dili tanto ang kahalang niini o gumulami ang pamati kung makahaplas ka sa yakil element oil. Mao kini ang rason mga higala nga
ginaimbita namo kamo permi nga sulayan ang mga produkto sa Yaki. Ang Yaki Liniment Oil aron mawagtang ang imong mga ginahambin nga mga balatian. Kung doon na kamo ipakunta ng mga kababayan o ikasulti bakaha, bahin sa ato ang mga produkto, palihog, i-text lang ang 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, Tinig do sa Lulu Eluspa. Oras sa Pilipinas, alas 5.29 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal, atong ihatag ganinyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Mas ganado sa produktong sigurado, MMV's Premium, muabags pag-asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, bakana, o MMV's Premium. Arong paspas ang patako, maayo ang resulta, MMV's Premium. Yung magpatubo. Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee. Tabalo na ko sa inyong gustong basabot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fennec Ginseng, dunay mangosteen, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po na? Higa po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tangduha. Kalamit ba sa Okira 5-in-1 Coffee? Inyo, sweetheart, ha? Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 32 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Karon sa mga laray sa itong mga balitang probinsyal, atong ikahatag karinyo. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong balitang probinsyal, atong sayron ng mga panghitabo dito dapita sa may Davao Oriental. Atong dawaton ng signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya si Tinig 12, Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa Andrew, anana sa 20 ang atibong kaso sa COVID-19. Dinhi sa munisipyo lamang sa Caraga, human nadugangan ang 9 kagahapon. Ang mga bag-ong kaso, gikan ang duha sa Barangay Poblacion, tulo gikan sa Barangay San Miguel, ug tulo usab sa Barangay San Jose, ug usa gikan sa Barangay San Luis, nga tanan naka-isolate na sa temporary treatment and monitoring facility sa munisipyo. Matod pa ni Incident Commander Dr. Chris Anthony Limen, anaa pa sa kapin 40 ang ginahulat na swab result gikan sa mga close contact sa mga nagpositibo, ug sa pagkakaron walay puas na contact tracing ang gipahigayon aron nga masikop tayo ang mga nakahinabi sa mga nagpositibo sa maong sakit. Dugang pa ni Dr. Limen, nailagay yung kasuhan ang tanang mga close contact na dili magpaswab test tungod usa kunong kini karason nga adunay mamahimong local transmission sa munisipyo ang ilang pagdumili. Busa iyang giawag ang tanan nga padayon sa pagtuman sa mga pamaaging gi-implementar o mutuman usab sa unsa ang gikinahanglan aron nga mas dali ang pagpakdang sa maong sakit nga COVID-19. Sa pikas bahin gipresenta sa kalahi CIDSS
NCCDP Ukapit Bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services, National Community Driven Development Project, gikan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, Field Office 11, ang dugang ng mga programang ilang ihatod, atol sa nahitamong regular session sa Sangguniang Bayan. Sumungsama ang pagpresenta nga ipadayag na gikan sa naandan ng mga programa sa kalahi, mo sentro na kinikaroon sa mga lakang o paghatag sa mga serbisyo programa na adunay karambigitan sa disaster response tungod sa pandemya sa COVID-19. Hindi matod pa aron nga matabangan ang ubang mga katawhan o residente sa munisipyo og tibuok Tabo Oriental sa pagpatayin sa ilang panginabuyan luyo sa kalisod tungod sa mga sitwasyon nga nasinati karon. Ibanabanang sa second semester karong tuig maimplementar ang mga programa na ang mga barangay local governments makadawat sa maong serbisyo. Samtang sunod-sunod sa nga nakasinati og linog ng Tabo Oriental kung asa ana ang sentro sa mga pagtayog sa munisipyo sa Gobernador Generoso ang adunay kakusgon na 3.4 o 2.7 kaganyang alauna o alas 2 sa kaadlawon. Base sa FIVOS, adunay gilawmon na 39 kilometro o tectonic ang origin sa maong pagtayog. Hinuon, base sa disaster response team sa Gobernador Generoso, walay natala ng mga danyos o aftershocks hinungdan sa maong pagtayog. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jelin Sipan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Jelin Sipan, gikan dito sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin aton lakbitan, kininguluhang bahin sa Mindanao. Tinig ng Kanayunan. Normal nang giablihan ang 50 million peso nga isolation facility dito sa may area sa Cagayan de Oro City. Kini mao ang Mayor Hilarion A. Ramiro Senior Medical Center. Matod kang Hospital Chief Dr. Jesus Martin Sanshanko III. Gikan na yun niini nga ang design matod pa sa maong building. Alang usaba matod unta kini sa private wards apan tungod sa pandemya. Pagahimuon na kini nga usa ka isolation facility alang sa mga mapagan niining COVID-19 virus sa didtong dapita sa ilang lungsod. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5.36 ang atong oras, samtang sa laing bahin sa probinsya sa Maguindanao. Tinig ng Kanayunan. Padayon kuno karon ang puwersa sa Bangsa Moro Islamic Freedom Fighters sa probinsya sa Maguindanao sa pagpang-recruit sa mga residente dito sa mga suok nga bahin sa kabarangayan o gahilabi na ngadto sa mga minor de edad kahinumdumang namatay ang pipila ka mga leader o miyembro sa BIFF sa gilunsad nga focus sa military operation sa Joint Task Force Central sa Maguindanao. Daghan pagyapon mga BIFF ang mitahan nga nasa militar o kapulisan sa Maguindanao. Ingon man sa mga sakop nga dapita dito sa North o dinhi sa North Cotabato, halos nga wa nay madawat karon nga suporta ang BIFF sa mga terorista gawas dinhi sa nasod tungod sa nasinatian kuno nga pandemya. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Karon natong sayron ang mga panghitabo usaba sa may Pipalma area dinhi sa probinsya sa Cotabato. Ana sa linya si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Sumailalim sa pagsasanay sa programang Speakers Bureau ang mga kasapi ng 34th Infantry Battalion ng Philippine Army dito sa bayan ng Midsaya pa. At ang naturang aktibidad ay nilahukan ng lahat ng mga kasapi ng Civil Military Operations sa iba't ibang mga kumpanya at mga units, maging ang community support program ng nasabing batalyon. At ito ay umabot ng halos 60 mga kasundaluhan. Ang naturang Speakers Bureau training ay naglalayon na lalo pang mapaigting ang kaalaman at ang kasanayan ng mga sundalo sa pagpapalakas ng kanilang stakeholders engagement. Kabilang sa mga sa pinag-usapan na diskurso ay ang news writing, speech writing, ang stakeholder engagement, CMO fundamentals, maging ang public speaking.
ito ay kabahagi ng Army Roadmap to Transformation o ART ng Philippine Army at ito ay upang makamit ang kanilang ninanais na maging world-class army ang nasabing unit ng militar at magiging sandalan ng kabutihan para sa imahe ng mga miyembro ng military sa publiko. Ang stakeholder engagement ang isa sa pinaka malawak na diskurso sa nasabing training dahil ay dito tinuturuan ang mga kasundaluhan kung paano makikipag-ugnayan at mapalakas ang networking sa mga tinatawag na stakeholders o mga partner organizations. Binabago na kasi ngayon ng ating sandataang lakas ang kanilang imahe na maging katuwang at kaibigan ng mga komunidad na kanilang pinaglilingkuran sa halip na sa dating pananaw ng publiko sa kanila na kinakatakutan at ang iba ay pinagdududahan sa kanilang klase ng trabaho. Ayon nga dito kay Lieutenant Colonel Edgardo Velches Jr., ang battalion commander ng nasabing unit, na ang Speakers Bureau Training ang isa talaga sa paraan ng ating pamahalaan upang lalo pang mapaganda ang relasyon ng mga kasapi ng militar doon sa mga tinatawag nilang partner institutions, ang communication building, a network building, at syempre pa ang intensified relations ang siyang pangunahing dahilan kung bakit sinasanay ang mga kasundaluhan sa mga ganitong klase ng training program. Naging panauhin si Midsayap Municipal Councilor Shelina Monica Haraplasan Aranga kung saan ay pinuri nito ang military o yung armed forces sa pagsagawa ng mga katulad na aktibidad dahil nga ito ay lalo pang magpapalakas sa kanilang kakayahan na makipag-ugnayan at maging mabuti sa kanilang pakikipag-ugnayan sa mga komunidad. Ang 34th IB ang isa sa may pinakamalawak na nasasakupan sa mga unit sa ilalim ng 6th Infantry Division. Ito ay mga bayan ng Amay, Manabilang at Wao sa Lanao del Sur, Banisilan, Alameda, Pigkawayan, Libungan, Midsayap at Aliosan dito sa North Carmen. At Carmen sa North Cotabato at ang Northern Kabuntalan naman sa bahagi ng Maguindanao. Samantala sa isa pang balita, nagtala na naman kagabi ng mataas na 19 na bilang ng panibagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 ang munisipyo ng Midsayap at hindi pa dito kabilang ang masyado ding mataas na bilang ng mga empleyado ng local government unit na nagpositibo pa sa rapid antigen test at kailangang sumailalim sa swab test o RT-PCR confirmatory test. Mulit-muli ay nagbigay ng paalala ang ating LGU na kailangan talagang paigtingin pa ang pagsunod sa mga minimum health protocols lalo pa ngayon na medyo niluwagan na ng ating pambansang pamahalaan ang mga panuntunan hinggil nga dito sa paglaban sa COVID-19. Mabagal pa kasi talaga ang usad ng vaccination program ng gobyerno dahil ito ay nakasalalay lamang sa allocation o appropriation ng national government. Sa ngayon, ang nasa A1, A2 pa lamang transition ang mga bakunahan dito sa munisipyo ng Midsayap. Siya ding nangyayari ngayon sa iba pang mga munisipalidad. Kasunod pa nito ang mga tinatawag na persons with comorbidities na halos hindi pa nga umuusad din. Ang Sinovac at AstraZeneca pa ang ginagamit na klase ng bakuna at kukunti pa lamang ang nakapagkumpleto ng kanilang anti-COVID vaccine kung kaya't kailangan pa rin na matinding pag-iingat upang maiwasan ang mas lalo pang pagkakahawaan.
Yan ang latest mula dito sa P. Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nag-ulat. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat na kaubang June Villasoto sa may P. Palma area. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Iskutan ng COVID gapon kita. Atong nakbitan kining Davao Region, ha? Partikular ang Davao City. Kapin 400 ka mga panimay ang karong gipailawon sa lockdown na sud karong semana, ha? Tungod sa padayong pagsaka sa COVID-19 cases dito sa Davao City. Kini ang gipadayag ni Public Safety and Security Command Center Head Angel Sumagaysay. Din ni abot matud pa sa 455 ka mga panimay, 9 ka mga building, 6 ka mga compounds ug usa ka eskwelahan ang gipailawom sa lockdown hangtod karong semana, ha. Matod kang Davao City Health Office Head nga kapin 50% sa transmission sa COVID-19 dito sa Davao City ang nagsugod sa working place apan nadala sa mga empleyado papauli nganha sa ilang mga panimay og dito na nagataas og nagakalapad ang kaso sa COVID-19 samtang gipaubot usab sa nasampit nga opisyal nga anaas sa 12 ka mga empleyado sa Davao City Hall ang nagpositibo usab sa COVID-19 kun asa gipailawom karon sa granular lockdown. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Ito lamang lakbitan kining probinsya sa Bukidnon nisaka sa 342 ka mga panimay. O gapipila usab ka mga government buildings ang kumpirmadong adunay mga damyos nga napatig human nga nipagan kining tectonic earthquake nga 5.7 magnitude dito sa barangay Poblasyon na Kadingilan sa probinsya sa Bukidnon subay sa gihimong assessment sa disaster unit o municipal government nga una nga nituyo ka sa 17 ka mga barangay. Ilan na nga nakita ang pipila usab ka mga nahunla ka usab ng mga gambalay o ga istruktura ditong maong dapita. Sigon usab ni Kadingilan na Mayor Jerry Canoy Sr. nga nasa unom ka mga barangay nagikan ang 101 ka mga residential houses nga adunay napatig nga mga damyo samtang mismo nga ang opisina ni Canoy o gubang mga municipal officials ang nagpasalig nga adunay hinabang nga ihata gayod ang gobyerno. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Ang aduna sa inyong orasan, alas 5:46 na sa atong pagbalik atong ipadungugan ninyo kining nanahimong statement ni Mayor Joseph Evangelista. Mag-isayod kita, kumusta ang ilang nanahimong assessment o ingon man, respond ni ini nga nasa nagkataas nga ihapa sa mga COVID-19 cases sa dinis dakbayan sa Kinabalan. Kana atong ihatagan ninyo, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, taga-Nama, 50 anyo. Gabaligya akong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kayo, ikaon niya, dahil da sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong TL, kini-kini-o. Sa una, pirting dugaya, gini maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Akong sugar, ug taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Pertigid na akong ampo nga, unta, manormal. Normal, gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Paro normal na gid siya. Minor lang gid ko, tan-on, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usag din sa nakatabang sa akoa. Dati, vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pugo sa Ginoo, Sir Baug, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 48 minutos suman milabay. Ang alas 5 sa bundag na itong mga milabay nga simana nagpalugwa. Una nang nagpalugwa ang Mayor Dennis Dakbayan sa Kidapawan na nining iyang panawagan nga likayan kining mga palagatigom kundili man lang ka na importante. Apa na ning takna, padayon gyapon ang pagsaka sa iya ba sa mga COVID-19 positive cases sa Dinis Dakbayan o kumusta ang nanahimong assessment o atong paminawon ang update kalambigit ni Ana, atong paminawon kining nanahimong reaction usab sa local government unit
ilang bigit sa nasampit nga hisgutan. Ano yung tingog ni Mayor Joseph Evangelista? As of 3 p.m. June 13, 2021, adunay 171 COVID active positive cases ang lungsod sa Kinabawan. Kada hapon, mauna ni ako ang gina-review real-time na statistics para makita nato kung asa padulong ang atong programa kontra COVID. Ilang pirming na ginaingon, we could not manage what we could not measure. Maugi hapon, no? Ang hinungdan 50% sa kaso nato, 171 KBBLLR Kasal, Bunyag, Birthday, Lubong, Ligos Dagat o Reunion. Di na ko maghatag o pahimangno pa kaya nahibaw naman ang kataghanan. At nga po din yung kaso na to, mga apor. And 155 sa cases of 171 out of 171 without travel history. Buot pasabot, pamilya-pamilya na ang transmission. Unsaon na ito ni karon? Nasa 79% na ang occupancy rate sa ato ang isolation facilities. Magdungag kita, effective this week, fully operational na ang Kinabawan City Pilot Elementary School, additional kita ng 40 rooms na akitay gi commission na Dormitel. Family rooms, 19 kabuok. Just to be sure na matubag nga to ang pagsaka sa kaso sa COVID. 2 weeks ago, may subo kaayo nga nahitabo na akitay tulo ka COVID-related deaths ng mga senior tanan. Duha niini nagdesisyon ng pamilya nga dili na nila dalahon or ipadala sa isolation or sa hospital. Refused admission kay magbaguod sila og gastos sa ital o sa tambal o sa ubat pang nikinalan. Sakit o subo. Very frustrating. That is why, ganina buntag, nagpasalamat ako sa private hospitals nato. Ang Kinabawan doctors, ang medical specialist, ang Midway, o ang Madonna, nagpirmahan na ito o joint resolution na effective immediately pagadungagan nila ang ilang COVID bed capacity and ang city dunay i-release ng pondo na atong gitawag na medical assistance package. Tanan nga ma-admit sa 4 hospitals na taga Kinabawan na may kaso moderate COVID. Ang city ang mag-subsidize sa mga indigent patients of 100,000 pesos. Usbon ako. Kinabawan residents, indigent, 100,000 pesos. Just in case na mag-progress siya sa severe, adunay another package, financial release ng city. Para sa naman adunahan may kaya sa kinabuhi na moderate COVID case, nagsulod na admit sa atuang private hospitals, may financial assistance gihapo ng city, 50,000. Kini para masiguro na never again na may refused admission ang pasyente na taga Kinabawan. And I would like to thank, salamatan ako, ang One Hospital Command and ang private hospitals for doing and giving their share to manage this COVID pandemic. Lastly, mupuhungaw na yun ko sa ako ang disappointment. Asa na ang bakuna? To whom it may concern. Sakit!
Akit isip mayor, mabasa na ko sa mga newspaper, ubang local government units, ilabi na ang nasa National Capital Region, ang ginabalukunahan na nila, eligible population A4. Ang kinapawan, A2 pa. Di ba giingon ninyo sa amua sa una, magbutang mo vaccination hub? Nagbutang ang city, 5 kahab. Mag-hire mo doktor, nag-hire tagdaghan doktors, nurses, medtech. Karon, asa ang bakuna? Ginaswilduhan nato ni sila every month using our meager resources. Asa ang bakuna? Igno ninyo na sa nag-spike up cases lang ang priority. Oh, nag-spike up na ang kinapawan. From a single digit, we are now 171. 3 digits. Muingon mo na sa economic center ang unang economic center ang kinapawan. So, asa na ang bakuna? Please, what I am asking for is just give us our share, equitable share. Ulat ang paday na ito, na taghan ng mga matay, usa na ito, respondihan. There's a saying, di ba? We all know this. An ounce of prevention is always better than a pound of cure. Ilagay mo, where's no prevention? Na ang ato is now, baka nagmamatay usa, daghan magbuduri. Bago na ito, taga-bakuna. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Inyong nadunggan na nanimong pamayag ni Mayor Joseph Evangelista kalambigit nining kaso karon sa COVID-19, no? Pagsaka nining ihap sa COVID-19 dinis dakbayan sa Ginapawan. And ang hinungdan gihapon is gathering kining mga kasal, birthday, ligo dagat, reunion. Oo. O ga ikaduha katong mga apor, o ga ikatulo katong why travel history based sa ilahang contact tracing subot pasabot, aduna na gyoy tinakdanay ang anhi sa atong lokalidad. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oga usab dugang sa atong mga taho karong buntaga karong adlaw na lamang tama na kining o temporaryo una nga suspindihon sa Land Transportation Regulatory Board, Franchising Regulatory Board, kining ilang libreng sakay sa mga bus, no? Kining atong mga makita karong naglawig dinhi sa kadalanan sa probinsya sa North Cotabato, kini matud pa tungod nga iasikaso una nila kining mga papel alang sa pagbayad niining mga bus operators o gingon man mga bus drivers. Nakakontrata na sila sa gobyerno, ha? O gadili ang mismong mga bus company ang naghatag og libreng sakay. Nakakontrata na sila nga sa atong LTFRB. O galakip ka na sa programa o kining balaod nun nga gipasar katong Bayanihan 2. Dito nagikuha ang pondong gigamit ni ana. Samtang sa laing bahin padayon usab matud pa ang normal nga operasyon karon dito sa may munisipyo sa Magpethuman nga nilingkod na ni atong milabay nga adlaw, no, ang caretaker nga na sa Magpeth LG human nga nag-quarantine ang tanan nilang mga local elected officials din sa municipal level, ha, gikan sa mayor, panaog din sa mga miyembro sa sangguniang bayan. O karon anaa sila sa quarantine period. That's why ang DILG ang karon na nagpalugwa o kining mandato nga temporaryo. Sila una ang mulingkod isip caretaker pinaagi sa ilang MLGO din, ha, sa munisipyo sa Magpeta. Kinihuman nga ipailaw una sa kuan kining quarantine sila Mayor Gonzaga hangtod June 23 o ga si Mayor Bebot Marañon hangtod karong June 21. Lakip na ang uban pang mga miyembro sa sangguniang bayan dina sa munisipyo sa Magpet North Cotabato. Kining mulo nga inyong gipadangat nga rin, ato lang ning i-follow up human ato ni Madawat, no, mga kita ga impormasyon kalambigit nini o kinsa atong pwedeng makahinabi kalambigit nining inyong gipaabot nganhi nga mga reklamo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Karon ato nang siren ang mamahimong dagan sa panahon gikan sa pag-asa DOST. Ana sa linya si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Yes, Vin. Magandang umaga po. Isang matuwasay na araw ng Biyernes sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Wala pa rin po tayo nakikita ang anumang sama ng panahon o low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility
At patuloy pa rin pong umiiral ang southwest monsoon o hanging habagat na apektado ang extreme northern Luzon. Sa pagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Kidapawan, Coronadal at mga karatig bayan nito ay makakaranas po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po yan ng localized thunderstorm. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula Timog Silangan hanggang Timog Kanluran na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 23 hanggang 35 ang taas sentigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5:28 ng umaga at aasahang lulubog mamayang alas 6 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asawang Airport, ito po si Alvin Wolfis. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Daghang salamat Alvin Bautista sa update alang sa atong dagan sa panahon. Oy, alas 5:59 naman day ha. So at least kagahapong adlaw day dugang paglaom ang atong nahatag, ang nahatag sa gobyerno nganha sa Mukabata 1,700 ka mga indigent beneficiaries ha, nga nakadawat ni ining livelihood cash assistance gikan sa DSWD. Ana sa 6,000 hangtod 15,000 pesos ang ilang nadawat aron usab nga makasugod og gagmay nga negosyo no, human nga nagakahitabo gihapon kining epekto sa COVID-19 dinhi sa atong dapit. Maayo nga buntag di ay sa atong kahigalaan din sa may area sa barangay Pako si Jomar sa pamilya ni Jomar Sinahonan. Oo. Silingan ni Kuya Boy at Garcia. Mayong buntag ganinyo ha. Dang salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw ngani sa inyong tulumanon. Wala kita igong oras sa atong pagpanaguban karong buntaga. Musulun na si Kaubang Loy Rosario alang sa dugang mga taho o mga hisgutanan nga angay ninyong masairan. Atong kauban nga rin si Kaubang Grace kinisitinig 43 sa John Andro Tabugok manamilit kaninyo magaingon. Ang nagpakaban ng katawahan may mataog dalunggan sa madambuon nga kadilingban. Mayong buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oleferacy. Teka, Oleferacy. Alam ba ninyo na ang Oleferacy ay galing sa malunggay o olefera? Ito ay punong-puno ng mga bitamina at minerals na kailangan ng ating katawan. Nagtataglay ito ng calcium, potassium, iron at mga bitaminang A, B at C. At binabalansa nito ang cholesterol level, pati na rin ang blood sugar ng ating katawan. Kaya mag-Oleferacy 3 times a day para iwas sisi sa huli. Mabibili na sa mga butika. Mga mami, dapat siguraduhin ang kalusugan ni baby. Ito, pakinggan natin. Ako, pagkatapos ng breakfast, Kidiyaki Vitamins. Ako rin, everyday, Kidiyaki. Me too, Kidiyaki Vitamins. Yan ang mga batang Kidiyaki Vitamins. Kayo rin, mag-Kidiyaki Vitamins. Basta